Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ako ang labing dako sa gingarian sa Diyos. Unsa ikaw? Ako ang labing paborito sa tubag tutudlo. Puno nga ninyo ka na. Paariya sa akong atubangan, kanang bata. Oy, paduulon ka sa magtutudlo. Kamong akong mga tinunan, naglalis kamo. Kinsa ang labing dako kaninyo sa gingharian sa Diyos? Nag-istoryahan na naman may matutudlo. Bawa ka na magtutudlo. Nag-istoryahan na naman malami. Tutukin ninyo kining gamay nga bata. Siya ang labing dako sa gingharian sa Diyos. Sultihan ko kamo, gawas kung mag-usab kamo, ug mahisama sa mga gagmay nga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang RMN miduyo sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Drama Production Center mudalit kaninyo ning tinuyo nga sugilanon agi og paghandom ning adlaw sa Semana Santa. Niya kining sugilanon nga giswat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Sugilanon nga naguluhan, sublim ug sumpay. Maayo alaw ka na tong tanan. Usa ka panghinakon, may mapupunta ka mong pagtulunan ning maong sugilanon. Nia ang akong kaagi. Lingkod, Teresa. Ba? I said sit down! Huwag ka ni mo wow! Ha? Samtang nag-rehearsal mo sa inyong graduation, huwag mo magkapugong atong kaliwat sa mga salbahis nga magkuptanay sa inyong mga kamot. Pa, Miguel! Huwag kay wow! Teresa, katapusan na lang nako kining pahimangno ni mo. Kundi kagud mo patuo nga palayan ka ng Romel. Ayaw lang gid unya pagmahay. O sa may kalabutan sa mong relasyon sa panagbangi ninyo sa inahan ni Romel. Pwes panahon na nga may baw ka! Tungod silang kaliwat na matay ang akong amahan. Tungod silang kasalbahis, gipatay ang akong amahan. Mga kriminal sila! Bisan daw sa may mga hinungdan sa iyong kasilag o kayugot sa usag-usa. Pawa itang kami labot si Romel. Wa may labot. Hatagi na itawad kami kagawasan. Ang kagawasan nga imong gipangita, mao ang pagbugto sa inyong relasyon. Buwagi ka ng kaliwat sa mga salbahis o kriminal. Kung magpadayon kaghapon sa imong pagpakabuang anang dugo sa mga demonyo, ayaw lang gid unya pagmahay. Timali gyud na! Mahinumduman pa na ako ang panag-away sa akong amahan, nga murag nagbagas kalagot. Dihang nahusto na ang akong kabuot. Namatkunan ko dayon, nga mortal nang magkaaway ang inahan ni Romel ug ang akong amahan. Ug mao'y hinungdan, nga magtago-tago kami si Romel kung magkita mi. Teresa? Romel! Dali! Kinihara ka? Dili pa dugay. Nadugay-dugay ko kay dito ko agi sa simbahan. Gitawag ko ni Father Danilo. Nangumusta siya natang duha. Unya, nangumusta sa dampari sa imong mama ug sa akong papa. Gibatig kaluoy si Father Danilo natang duha. Gipangayuan ako siya tambak. Matod pa niya, kung mudaog ang gusto sa atong mga ginikanan nga buwago ng atong dahan. Matod pa ni Father Danilo, itugyan lang nato sa Ginoo. O kung ato ag yung gugma ang mudaog, pagbuot gihapon sa Ginoo ang tanan. Misabot na hugot ang pagpugong ni Papa Miguel. Misamot sa kahigpit ang pagdili ni Mama Cecilia sa atong relasyon. Si angay na itong buhaton. Wa pa ganit na mag-college. Unsa nga malaki nagpaabot na to sa unahan. Mudaog na kita, Teresa. Dali. Mudaog na kita. Dili ta mo. Dili ta mo nung pagpangitag paagi nga magkauli ang maayo nilang kabubuton.
Punyata ka! Ma! Romel! Mananap ka, Si babayhana Mama ka! Marikat! Ayaw sa'yo! Di ba? Ma! Palihog! Mga kaliwat mong salbahis, babayhana ka! Mga kaliwat mong hayop! Kasukaon ko ninyo mga kaliwata mo! Ayaw ingnan ni Ana ang akong anak, babay! Kanang lalaki mong anak, mo'y naghatag og kasamok sa akong anak. Hilam, hayop! Mas hayop mo kay inyong gipatay ang akong amahan. Ayaw ipasangil nga rin sa among kaliwat ang kamatayon sa way hinungdan mong amahan. Tungod sa kakurap o sa katikasan sa imong amahan, napildi ang akong amahan. Apan dili ang akong amahan mo'y nagpatay sa hangol mong amahan. Ang katawa sa bukid mo'y nagpatay tungod kay madaog-daogon ang imong amahan sa mga pobre. Tabla ng kamo mo'y nagpatay sa akong amahan. Kay NPA ang nagpatay ug ang manghod sa imong amahan usa ka NPA. Ha, husto gyud ang namatay kong amahan. Nga palikayan ka gyud nako. Kaniadto ba kay dugo mo kriminal? Nagpasalamat ko sa akong amahan. Nagitug-anan ko kung unsa ka mong klasiha sa pagkatao. Husto gyud kaayo ang akong amahan nga buwagan ka nako. Tungod kay dili ka mo angay mo sagol sa among duga. Ayaw baliha ang matuod, Cecilia. Ako'y mibuwag nimo ug ikaw hapit na mabuwang sa pagsigig hapon akong sunod kay namugos ka nga sumpayan at balik ang giputol na kong gugma. Diyan mo. Salbahis ka, Miguel! Hayop ka, Miguel! Mananap kang dako! Mga matay paunta ka mong tanan! Mukirig paunta ka mo sa kilat! Dali na, Teresa! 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 Marika! Romel! Mga kagawon ka ng kaliwata! Teresa! Romel! Romel! Hilom! Kung di ka gustong ibagnos taga siyuda! Giguyod ko sa akong amahan. Samtang si Romel, gipugnan siyang inahan. Ingon ni adto ka mortal nga kaaway ang akong amahan. Ug ang inahan sa lalaki nga akong gihigugma. Apan nagdungan kami si Romel og tinutukay. Dihang may nabati kami mga pong gikan ni Papa Miguel ug sa inahan ni Romel nga may kaagi dai silang duha kani adto silang kabatanon. Aduna dai sila'y kaagi. Aduna dai sila'y relasyon. Karon nakasabot na ko, Papa Miguel. Naamog lang din kami si Romel tungod sa iyong kaagi siyang inahan. Mauna-unahon nga rin ako ang inahan ni Romel. Bisan ugwa na ko'y gusto niya. Bisan gikasilagan ko na siyang maayo. Bisan giprangkahan ko na siya. Ngawa na ko'y gusto niya. Padayon siya nga nagsunod-sunod ako aron ipanghagad ang iyang pagkababay nga rin ako. Pagka siya daong. Tabagan niya akong pangutana. Hilam na, Teresa! Mibati kag kog mga tos inahan ni Romel. Kinahanglan tubagon ko nimo kung unsay tinuod nimo gibati ngadto sa inahan ni Romel. Please, tubag ako. Please, Papa Miguel. Wa kanay katungod nga masayo. Kung unsay tinuod kong gibati sa salbahis ug animal. Basta timan ikini. Mauna lang kadto ang katapusan ninyong pagkita. Kung mamugos ka, ipapatay ko katong Romel. Ipapatay ko siya! Nganong di ka man mutugan ako sa tinuod, Mama Cecilia. Gitugan ko na ang tinuod, Romel. Mga hayop silang kaliwat, madaog-daogon. Gitikasan nila nga akong amahan, nga dugay nang nagmayor dinis ato. Ug mipuli ang kalaksot dinis ato. Mipuli ang panaog-daog sa katawan. Kay madaog-daogon katong iyang amahan, mong gipatay kini sa mga tao sa bukid. Dili ka na mo'y gusto ko mahibawan. Ug unsay gusto nimo mahibawan? Gihigugma mo si Noy Miguel. Wa! Nahigugma kasamahan sa babae nga gibahal ko pagayo, Mama Cecilia. Wa ko mahigugma ni Miguel. Ug bisan kanus dili ug wa ko mahigugma sa amahan ni Teresa. Namakak ka na ako, Ma. Mapasaylo ako. Way bisan kinsa nga makapugong kung padayon kung mahigugma ni Teresa. Ug ayaw kalimot nga giingnan ko na ikaw nga mamatay gyud ko kung magtuman ka sa imong gusto. Pasaylo ako, Ma. Nagtuo kang nagti ako, Romel? Ha? Ma!
Nagtuo kang nagkumbinsiya ko nimo? Ha? Ayaw! Ayaw! Hiwaan mo pulso! Ayaw! Teresa, may nangita ni Buday. Padayon na palihog ni Pablo. Ayun ko no. Salamat. Ayaw ko balaka. Ayaw ka, Adlok. Maabot na tingali ron si Papa. Nanang niya ka man. Balik si mong agi. Sige na, magkita na dito sa gawas ni Romel. Ayaw din eh. Papatay ka sa kong amahan. Teresa, pamati ako. Sa ato pa, Mapa Miguel. imo gidayang gihatod dinhi sa kung kaugalingon ng imong kinabuhi. Salbahis ka. Ilubong tagambuhi. Mamatay kang dili mahibaw ang imong inahang salbahis. Paglipay ni Miguel, kalimtan ko na si Teresa. Kalimti ko, Teresa. O kalimtan ko sa ikaw. Desidido nga magpakamatay ang akong inahan kung ipadayon pa nato ang atong relasyon. Mas maayong mamatay ang imong inahan. Bilang kong patay na, buhi pa rin siya. Pa Miguel! Midaog ka, Noy Miguel. Og midaog ang akong inahan. Midaog mong duha sa pag-among ninyo na mo ni Teresa sa inyong kagahapon sa akong inahan. Isipa lang. Wa tamakayla. Isipa lang. Nga lakip kitang duha. Mortal usab nga kaaway. Midaog ang akong amahan ug ang inahan ni Romel. O niya, kalit lang nawa si Romel sa among tapit. Og ako, ipadayon sa pag-eskwela sa college. Og tagsara ko mapauli sa amo. Kay layo man kaayo ang syudad sa among lugar. Milabay ang mga tuig, natapos gid nako ang law. Og nagpaabot na lang ko sa resulta sa bar exam. O sa kadomingo ana, misimba ko. Mihuot ang akong dughan sa akong nakita. Kaya ang nagmisa, mauman na si Romel. Og human sa misa, Sige. Anton ako. Salamat din. Salamat. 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 good morning, Father. Attorney. Wa pa. Nagpaabot pa ako sa resulta sa bar. Sigurado na eh. Naibawag ko din mo. Nganong nagpari man ka? Naunsa man ko. Sorry kayo, Father. Okay ra. Okay ra. Way kaso. Nganong wa malagi ko mahibaw nga nagpari ka di ay. Pagsuod na ko sa Seminary Mayor, dito sa Jesuit Seminary, dito sa syudad. Tungod kay layo man kayo, dito na lagi ko magpuyo sa seminaryo. Kunting bakasyon, adto ra ko sa Cebu. Sa manghod ni Mama Cecilia. Di ay kaduha ko mipauli din pero wala ko makakita nimo. Balita na ko nadawat nga dito ka kuno mag-eskwela sa Manila. Mao nga wala ta makita eh. Pero salamat sa Diyos. Karon nakakita na kita. Anhi ka madestino sa ato? Dili din sa lungsod, attorney. Pero adto ko madestino sa kabukiran. Sa mga lagyong kabukiran. Magulian ko din pero panagsara tingali. Kana kung dili ko kapuyan. Nganong ingon ana ang imong tinutukan na? Mura kag dili pari tan-awon. Ragid ka kayong tan-awon. Duha man ang matang sa pare. Ako matipon sa mga pobreng pare. Wa matipon sa mga datok na pare. Bitaw, ingon gyud ani ang mga misyonaryo. Dili magsapayan sa kalisod nga magian. Tungod kay ang akong kasing-kasing tuwa sa mga kabus nga mga hinikalimtan na
ug mga inayran nga tuwas ka bukiran. Nari ko'y hangyo nimo kung mahimo. Kung maabogado ka na agad, ayaw in taon hikaw yung mga kabus nga mudool nimo ug tabang ha. Atagi sila palihog og libreng serbisyo. Kabus na gud. Busa wag yung ikabayad. Labi na niya itong mga katauhan nga mga biktima sa mga paglapas sa tawhanong katawan. Katong mga katauhan nga mga biktima sa panaog-daog. Biktima sa inhustisya. Niya pagyud, attorney. Ayaw pa nagana og hatag og tabang sa mga tao. Nga bidangop sa pakibisog sa kabukiran. Kay wa na makaanto sa mga inhustisya o panagdaog. Sige. Sorry kayo kayo nagdali ko. Giwat ako sa mutultol na ko kung asa kong bukira magmisyon. Romel. Adios, Teresa. Ayo. Panalanginan unta kita sa Diyos nga makagaw. Kadiyot ang... Hangtod sa sunod na itong panakita, kung itugot sa Diyos. Romel! Gusto ko masunod ni Romel aron ako siyang kakson. Gimingaw ko niya. Apan, nahugno ko. Namasin ko nga magkakita pa kamig si Romel. Apan napakyas ko. Kay matod pa nila, kung mauli man kuno si Romel sa ilaha, dili magdugay o mubalik dayon sa bukid. Usahay, may mga engkwentro sa military o mga NPAs kabukiran sa among lugar. O ako nasayran nga, may nakakita ko ni Romel nga nagbitbit og armas, kuyog sa mga NPA. Apan kuwang ko sa pagtuko. Hangtod nga usa ka higayon, nagkaengkwentro na sab ang tropa sa kagamhanan og mga NPA. Og usa si Romel ang namatay. Sakop na di siya ni atong higayuna sa NPA. Mitambong ko og si Papa Miguel sa lubong ni Romel. Dihang nanglakaw na ang mitambong sa lubong ni Romel. Gawatang kinasing-kasing kong pasubok, Cecilia. Gawatang akong kamot. Kinasing-kasing kong mipati usab sa gibati mong kaguol. Sa midangat sa mahal mong anak na si Romel. Daghan kayong salamat. Salamat kayo, Miguel. Salamat kayo. Miangkon ko sa dako kayong sayop. Dako sa kong sayop, Miguel. Dako kayo kong sap. Nakasa ko ni Romel. Nakasa ko ni Teresa. Nakasasab ko sa kong anak. Nakasasab ko ni Romel. Ug labaw sa tanan. Nakasa ko ni mo, Cecilia. Pasaylo ako, Miguel. Pasaylo ako, Cecilia. I never knew. Og naglamanuhay silang duha. Hugot kaayo ang ilang lamanuhay. Mito ang luha sa akong amahan. Ingon man ang mga luha ni nang Cecilia. Og milabay ang mga adlaw, nahibong ko sa akong amahan nga perming mulakaw nga dili magpahibaw na ako. Ako lang sing gipasagdan og hangtod nga usa ka gabi ana, nananghid siya nga magminyo na. Og ang iyang pakaslan mao si nang Cecilia, ang inahan sa lalaki nga gimahal ko hangtod ning higayuna. Og nakasalkit sila si Papa Miguel og Mama Cecilia. Kung buhi patingali si Romel, labing siguro, siya gyud ang mukasal sa among mga ginikanan. Kani adto, mortal nga kaaway. O karon, usa na sila kalabing kaayong magtiayon. Ug dinhi mga higala, natapos kining tinuyo nato nga sugilanon nga atong gipahaom nining adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, subli ug sumpay. Gihatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Teresa Jelly Haka, Romil Jeffrey Gabunada, Papa Miguel Ray Arellano, Mama Cecilia Teresa Terol. Inabagan ni Ricky Porsoy Lugaring. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Randy Padayaw Suson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Musika gipahaom ni Run Tracks. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy. Ako mag-ingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.